Duha tagad. Duha mo lakat mo to. Lami day. Pasag bapaha jud. Nagpo patay ni agro no. Bang. Agro tong bayota. Bang. Sila na oh. Padiloy po ko badulit ko sa bayo to ni agro to. Ay, pagkadimalas. Nanapoy duha na ginoon hing abot. Bang. Si Arnold og si Justin. Gahigos. Bang. Kay sigig pamayot. Si Arnold pod. May dako rang lawas. Bang. Tong kini-sponsor pong bayot. Nya, moanhin na pod ni kay manguyab. Aw, dawaton. Ay buntag Jay. Oh, good morning Jay. Pwede mi kapanguyab ni mo. Bang. Tuod gid nga gwapa ka kayo no, personal. Oo jud ingon la no nga. Gwapa kay kayo, sipa pa jud. Di may padol dira para mauyab. Daan palagi ko. Mian higid mo kay para manguyab. Bang. Si Arnold og si Justin. Tagduhag yun. Mabalaw ko ane. Aw, paduol naman ka ha. Paduol mo. Oh, kay nana mong duha dire. Mao man gini inyong gihulat. Bang. Pag diskarte na mo. Kay mamili ko ninyo. Nimo Arnold o kinsa gimayo mo diskarte. Bang. Ikalima na biya mo na akong uyab. Susugot ra mo. Sugot Troy, lami gyapon ka. Kung mao natin, ilhan ging manyakis kang dako. Ibsag nanay tulo ka uyab, lami ra gihapon. Ikaw, Pero lami pud ko. kabaga og na nya ikaw. Okay ra kay wala man ning lubad imong pagkalami. Ah. Buliton gyapon nimo Arnold. Nanam gid mong tagapalaw. Mga bot-boton, makuha lang ilang gusto, makaana lang. Nya ikaw, unsa may tuyo nimo? Panguyab na. Pwede kong panguyab ni mo Jay. Oh, pwede raman tin. Panguyab na. Hapon na kayo tin. Lami ba ko kayo Jay? Lami. Asa dapita. Dre sa abs. Tin. Abin mog madako ana. Naalagi abs. Unya, gamay kaayo. Dako na. Ako anay. Dako. Ah, asa man gid mong abs be? Pakita ko nako. Ug pakita ko nimo sugtong ko di ba? Pakita sa kudaan. Baling times na ba yaw? Ikaw mo sugton Sa na. Lunes nya. Sugton gani taka. Ipakita imong abs ten. Kay para mo tuo ko nga naa kay abs. Pero di na ako mapasalig nimo nga sugton taka ha. Abs pa man akong gipangita. No, lami ba ko kayo? Pakita ko nimo. Sus, pakita ako. Oh. Jesus. Bang. Lami tinog abs pero ang iyang pusod kadirti nya dako na. Bang. Na. Pasig mag hilak pa kanay. Adaten kalami dai ni mog abs. Ambot ng kanik. Pagpuyo ko no Arnold, manyakis naman kayo ka. Oy, Sige ra. sige ra. Nya ikaw. Sige ko no, ipakita ko nimong diskarte nako. Nya ikaw Arnold. Unsa man nimong diskarte para nako? Gusto mo gid kang makascore sa February 14. Mao kay bawo man ko ba? Jukes aar man inyong gihuwat. Nanam gid mong tagapalaw. Mura man mog sila ni ilang balot. Sige ko na, diskarte ko na. Di man ko pareha sa uban nga makuha ang gusto. Biyaan na ka. Sus, nabatian ko nana. Ihatag na ko ang gusto nimo nga para lang makuha ka. Base tanan gyud. Tanan jud. Sus. Storya, patunaye ko no. Unsa man be? Amo halimbawa bi gusto na ko kanang abs. Mapakita nimo ah. Oh, nya tibuok lang. Tibuok nya og kes. Maghatag kag kes nako. Ah, bisa pag-apilong ko ng dunggan nimo guys. Oh, kana. Mo na akong gipangita. Dili gid ay kakuan. Dili gid ay kaparihan nila. Dili kaparihan nilang Arnel, nilang Julie, nilang Ariel. Nga hilig mo pasakit og babae ba? So, nya pwede ko mo nimo makisan. Asa man? Sunaong kamunduhan Justin. Kung gusto mo nga sugton ta mong duha, aw mukis mo nako. Okay ra ba ninyo? Okay. So dapat pag makakiss na mo, dili mo mag dal sugid-sugid atong uban ha, kay makaingon na silang bigaong ko sa buhat. Oh, Gusto magikaha mong maging kita. gusto eh. Aw, kan na. Gusto mo mahimong kabet.
Oh, bisa pagpila ka buok kabit. Aw, gusto naman guna akong sugton mo kay para pag abot sa 14 ug maglads ta, pilian ta mo. Kato si Kulot Justin, Arnold. Gaduda gid ko ato nga dax gito kaayo. Kay basta bi ako ng mga kulot nga dagko kuno naglagay. Nya. Mukis na muna ako. Para mahuman na ta, kinapay tulog gahuwat. Sige. Aw, sige na. Di ako na bi. Agay, hinahinaya. Agay. Agay. Hoy, tama na ba? Alam niya. Ginoo mo guys. Kamu ba, dili mo kahuwat? Panglakat na mo dito ay, mga bastos man din mong dagko. Miam din mo day. Bye-bye. Oh, uy, mga bastasan. Mamayot na lang yun. Ila pa kong inanion. Pero in fairness, mga gwapo sila. So, kami ragyapon. Iyo pang bayota. Iyo pa rabiyag lami. Lami yan. Ayo ba? Si guwapa kayo. Balita na ko na ay. Bayot ko dara sa kuano. Ug guwapa kuno to ara to si Arnold. Guwapa ko na to. Uy, mau tong bayot to. Ya tinuod jud giingon nila. Tay ko baha. Yung view. Tuon na to. Tatong turun. Ang mga animal. Dire na sa patubang. Si Dodong o si Daniel. Bantog siguro, kay gikan kog abroad, wa na ko kaila nila. Kinsa man tayo di makaila ni mga taga-Palaw. Nga gibantugan maning mamayutay sa una. Sila man ni mag-uban. Yan hini, kay para manguyab. O para makatilaw sa ako ang kalami. Ato bitang lalaki pa ko kaayo, wala nang anhe. Karon kay transgender nako, lami nako, na ko'y nipples, na ko'y kuan, kasako nag-anhe ang mga animal. Unsa na po kay tuyo? Kamatay. Kauli na di kagikag abroad di ay. Juga gaingon. Gimingaw jud ko ba nimo. Nya, pwede ko kapanguyab no kay murag lami naman karon. Agto kag abroad. Ay ko, dong, manguyab ka. Pwede ra. Basta, lami-lami isa pag panguyab. Dili pareha tong uban. Nga way pulos. Minanyak ragi. Panghimo dire. Nya ang kanang usa. Daniel, manguyab sab ka? Dili ko di oy. Loyal naman ko sa usa di god. Mangayo unta ko gamunggay ba. Kamatay ka, Daniel. Kulbaan sab ko nimo. Ano ko pag-unsa, kamunggay naman day toyo. Wala, pagkuha diri Daniel. Kuha na Daniel. Dara daghan kayo. Utda na hastang punuan. Salamat kayo sa kamunggay kay makasudan jud mi ani. O sige na, lakat na. Salamat jud ah. Kay manguyab pas dudong na ako. Thank you. Kay ikaw nam lang gyud nabilin. Seryoso ba ka na kanako? Oh, seryoso kayo oy. Seryoso. So dire kuno ka be. Uy, paduol ko eh para mabalaan nimo. Nya. Panguyab na, disidido magikaha ka. O desidido kayo pero nya naman to'y nanguyab sa mga pila to kabuok. 5. Na, kaunom na ko ani. Nya, di ka ganahag makaunom ka. Nainlab ang hakasbuha. Kasusi po di mong tawhana ka oy. Mura po kag may abs. Manggod. Naa. Ay na lang. Kabog 8 siyang pulo. Tekanan man. Unsa daha sa naong? Yati man na imong naong. Siya man na ga-gym. Nya. Jim, today. Unsa pa may diskarte nimo nako nga mapatunayan akong disidido ka og seryoso ka. Kinang kuanan tigag 7 ka kabaw, 8 ka bakay para mabalaan nimo. Nga Pito. seryoso gid ko sa mukha. Sus, gani kay bisag kanding dito sa inyo hag-ero. Kilo lang kadaghan. O kanding na po hisgutan kadaghan dig tupod. O sige na. Para di na madaghan ning istorya dong. Gusto mong gigha kang sugton ta ka. Mukis ka. O gusto man gid kang maging kita. Gusto nako nga mapatunayan nimo sa kuha nga desidido ka o seryoso ka nga maging kita. Ang akong gusto imuha kong isan. Mukis ka nako. Kamatay is pa jud. Yati, wa ka kakita atong nauna nga milaplap man gani to.
Nga bahala nga ngano po de gilaplap ka ato di po ko mo case oy. Paano ko na mapatunayan ron? Ah, Higugma ko nimo. Ug di man Bahala ka. aw. Sa ato pa digyo ka mo kes. Tigyo ko. Bisag unsa akong himuon? Di jud. Aw, kamatay kagahi ra pud nimo og kuan. Gahi jud eh. Nawong. Gahi Nawong ba? mo higugma. Digyo ka. Tigyo. Tigyo ko mo case nimo oy. So dili gyud ka mo kes. Tigyo ko. Bisag unsa akong himuon? Oh, si kunsa pa na dira tigyo ko oy. Aw, sa ato pa buksanay ni. Dili ka mo kes. Tigyo ko bahala Aw, ka. sa ato pa mukis ka dili. Nang mukis lamang ko eh. Patay katio naman eh. Aw, so digyo ka mukis? Kiss na lang ko oy. Aw, mahadlok ra man di kag pusil. Kiss na. Lakat na dong. Patay. Salamat. Bayuta ko ka. Kiss ko kung ahad. Dito nagsusil. Kamatay kang bayuta ka. Yawa ka, di na ko mausap. Kang bayuta ka. Sungit ka. Uy, hala. Mao din ingon nila. Sa mo kung imo nang niya. Pagkagwapa man ani niya. Bago ning ripon ay kay Sierra usa. Ning hinayan eh. Batugitang. Ripon eh. Ay! Naabang! Girip ko!